Ang daang kasabutan, Genesis 17. Sa 99 na ang panawigan ni Abram, nagpakita kaniya ang Ginoo ug miingon, "Ako ang Dios nga labing gamhanan, pag masinugtanon kanako ug ayaw pagpakasala sa tibok mong kinabuhi. Himuon ko ang akong kasabutan tali kanimo ug kanako, ug pasanayon ko ang imong mga kaliwat." Unya miluhod si Abram dinuko ang iyang naong ngadto sa yuta ug miingon ang Dios, "Kini mao ang kasabutan nga himuon ko tali kanimo ug kanako. Isaad ko nga mahimo kang amahan sa daghang mga nasod. Sukad karon ang imong ngalan dili na Abram, kundili Abraham, na kay gihimo ko man ikaw nga amahan sa daghang mga nasod. Pasanayon ko ang imong mga kaliwat ug ang uban kanila mahimong mga hari. Mudaghan pag-ayo ang imong mga kaliwat ug mahimo silang mga nasod. Tumanon ko ang akong saad kanimo ug sa umaabot mong mga kaliwat ingon nga walay katapusang kasabutan. Mahimo akong imong Dios ug sa imong mga kaliwat ug ihatag ko kanimo ug sa imong mga kaliwat kining yutaa, diin usa ikaw karon kalangyaw. Ang tibuok yuta sa Kanaan mainyo sa dayon ug mahimo ako nga inyong Dios." Ang Dios miingon kang Abram, "Kinahanglan usab nga tumanon mo ug sa umaabot mong mga kaliwat ang kasabutan tali kanimo ug kanako. Ang kalalakihan ninyo ug sa umaabot ninyong kaliwatan kinahanglan nga magpatuli. Sukad karon kinahanglan tulion ninyo ang matag lalaki kon siya 8 na kaadlaw. Lakip ang mga ulipon nga natawo sa inyong balay ug ang mga napalit ninyo gikan sa mga langyaw. Magmatuod kini nga adunay kasabutan tali kaninyo ug kanako. Ang matag usa kinahanglan magpatuli agig timaan diha sa inyong lawas nga magpaila nga ang akong kasabutan tali kaninyo walay katapusan. Ang tanang lalaki nga dili magpatuli kinahanglan hinginlan kay wala man niya tumana ang kasabutan." Unya ang Dios miingon kang Abram, "Ayaw nagtawga ang imong asawa nga Sarai, kundili Sara na. Panalanginan ko siya ug hatagan ko ikaw anak nga lalaki. Pinaagi kaniya. Panalanginan ko siya ug himuon ko siyang inahan sa kanasuran ug may mahimong mga hari sa iyang mga kaliwat." Mihapa si Abraham sa yuta ug nahikatawa siya sa paghuna-una niya niini. Makaliwat pa bagod ang tawo nga 100 ang panuigon? Manganak pa ba si Sarah sa panuigong 90? Unya nangutana siya sa Dios, "Nga naman nga si Ismael dili mo himuon nga akong manununod?" Apan miingon ang Dios, "Dili. Ang imong asawa nga si Sarah manganak og batang lalaki ug nganlan mo siya Isaac. Tumanon ko ang kasabutan tali kanako ug kaniya. Ingon man sa iyang mga kaliwat, kasabutan kini nga walay katapusan. Nabati ko ang imong hangyo mahitungod ni Ismael. Busa panalanginan ko siya ug hatagan og daghang mga anak ug mga kaliwat. Mahimo siyang amahan sa 12 ka prinsipe ug himuon kong usa kada kong nasod ang iyang mga kaliwat. Apan tumanon ko ang kasabutan ngadto sa imong anak nga si Isaac, nga mataw kang Sarah sa ingon nian rong panahon na sa sunod tuig." Sa pagkahuman og pakisulti sa Dios kang Abraham, mibiya ang Dios kaniya.
Niadto gayong adlaw, gituli ni Abraham ang iyang anak nga si Ismael, ingon man ang tanan niyang ulipon nga natawo diha sa iyang balay, ug kadtong napalit niya. Ang tanang lalaki gayod sa iyang balay sumala sa gisugo kaniya sa Dios. Nagpanaigon na og 99 si Abraham sa dihang gituli siya, ug nagpanaigon nag 13 si Ismael sa pagtuli kaniya. Busa ni atong adlaw, gituli ni Abraham og si Ismael uban sa tanan niyang mga ulipon.